Target locked. Asa dapat na skin din ba? Boss, may gabi. Masa na diri nga lugar, boss? Banilad. Panilad. Asa mo ka pa daw? Para balamban palagi. Talamban? Oh, kay diri ko sa may Bilalison ba, ningil ko sa akong amigo. Sus kay pag-abot na ko dito, dapit laha dili na mo makontak ang buwang. Ya, pauli pala ko, yung mga problema na ako. Tubas ng baterya niya. Pwede ka mamaraig ni mo di bisag 20 lang kay na ko 30 diri ba. Para pampuno lang pang gasolina. Bisag 20 lang. Asa mas realisyon ang nagkuha nimo? Pasod ang Bilalison ilahang usa na di sa division siguro na diha. Ya pagabot na ko dito dili na mo makontak. Ang gusto siya diri ay. Bisag pila lang boss. Ina ko 30 diri good nya. Bisag di kabot. 40 Ish, para salamat kay boss. Kasi nga niya boss. Jordan. Jordan? Kay booking? Oh, nag-booking pauwi pa ko, dia deliver ra. Siya nga bitaw prank bitaw boss. Social experiment ra ko nag-vlog ra ko. Nya. Dia bitaw na. Social experiment ra na ako. Oh. Nya ang matabang sa kuwag gud ako nga ipultang ang gasolina. Okay ra nimo to ipultang? Ha? Wa bro. Naduor kaya na oh. Sil? Zaman? Nah. Di mo ka na kan? Dool ra masad noon. Ala sil na. Sige. Una lang, sunod ka nimo. Sige. So buutan kayo si Sir no kay nangayo lang og 20 pampuno sa akong kwarta pang gasolina nya. Ang iyang gipuno 40 kay para gyud ko no ma-sure nga makabot gid akong gasolina dito sa Balamban ba. Ano ni gumatisting kung unsa gyud kamaayo ang mga Pinoy. Unsa pa dugayan nato di ato ni full tank sa kuya kay buutan kayo. Arita sa Shell baka naman. Diri na nato full tank ang motor ni kuya. Full tank ato ang motor ni kuya. Ha? Ako ito ko kuno o dapat kay namo ko dai kadiya mo dito ang uban kasi matabakan dito sa ato. Wala bitay buat-buat ra taw ng istorya. Katulad ng anak ko ni ba ya. Bitaw. Full tank boss. Ya mo ta lang ko nimo ngano imo kung gitabangan sagdi ta kaila. Okay, maam na ako pa yun dapat kuha ba ta ngani ko nga inala na gasolina motor. Di ko na pwede dito. Liso mo gid. Asa mo taglay paulian? Labi na kita may mahitabuan sad. Kanang usa imong ka usa gibuhat mo kalibutan bawal sa nimo. Kaya gan buyod man dito kinunsa. Mao ba? Pero katong mo ako nga Basta. nangingil ka nagduwa ka dito kung murag nalain ko duang. Kulay mo go anagon. Oo. Lasyon ba? Oo. Nangingil ba niya? Naguan me. Ya pa lagal si mata gadito sa ganito. Bango gid. Salamat kayo, Pusay. Sige, salamat sa kayo. Kaya mo kitabangan ha. Okay, ko. Nagka-timing sa iyo. Pila? 139? Oo. Kadiot sa ato sanang kan. Dali ra man katoy mo kano? Pick upon. Ikuha na daw kanang. Unsa imong lagay sticker mo? Tagaan di ka sticker. Basta. Salamat kayo. Salamat sa kayo. Ya, diha na puno-puno sa among pangpunan. Punan. Ayaw. Ingat mo ni mo. Mingaw dai. Ba? Salamat kaya. Salamat kayo. Sige. Oh. Baru sa mo page sa tikran? Kana ra sir. Ano ni follow? Sige, salamat.